Oh, mga sinina. Di man gud ba? Kabalo man ka naglisod ta. Ngano nagpapuyo makadrig pa kanunon? Lisod pog pasagdan ako na. Kabalo makangayaan mo na igsuon ako na. Alam makasan ako na papuyon, umay lang kapaingnan. Gawas ito bay, panglabad ito abe. Panglabad ito. Ayo. Anak day. Sampid ra makadrite. Ngano ka nanarbaw kada ko nimong lawas? Day, haluoy lang taon ka day, bisag karon lang bulan na, wa man kukuy laing kapaingnan day. Oh, Charmina, naunsa naman po na? Oh, mga sinina. Di man gud ba? Kabalo man ka naglisod ta. Ngano nagpapuyo makadrig pa kanunon? Lisod pog pasagdan ako na. Kabalo makangayaan mo na igsuon ako na. Alam makasan ako na papuyon, umay lang kapaingnan. Day, maluoy taon ka day, wa gyud kuy laing kapaingnan day ba? Amaw ba? Sige, musugot ko. Pero tara trabahoon dres balay. Trabahoon nimo. Naunsa naman ka, Charmina? Nakatiguang kawa naman kay batasan. Imuha man ang iyaan, naunsa man ka? Oy, iya pagbuot. Kaya ako'y nang inabuhi aning balaya. Musugot ko pa. Basta tanan lihukon dres balay, trabahoon niya. Sige day, ahong buhaton ang tanang trabahoon day. Maayo pate, aron mapuslan ka. Parihas ra mo papaw o mga pulos, palamunin ra mo dres balay. Pasensya na ka iti ha. Naunsa man ning bataan ni kadako. Wala naman ni batasan hinoon. Pamatan ako nagitudloan, munging ana na siya. Sige dong, nakasabot naman pug ko dong. Kaitas nga buhay ang nani kitang pobre. Manuwa man dito paingnan, diri naman dito rin isuo. Ay, siguro na napigiandang pagkaon na mong katabang. Tanaw na ko doon. Nganong puro ra manikanon? Nay karahay, wa pa gyusudan. Taseng alira ko dere. Taseng! Day, Unsa man? Magtanga ra ka diha ah? Wala kay plano mangitag diskarte kay way sudan. day, unsaon man nato day, wa may laing lumaluto din sudan. Aw di na nako na problema, di makapungkol. Pangitag diskarte ha, basta kilabay ko ng kaldero sa imong gagway. Sige day, magdiskarte ko. Punta ko na lang dyan ako na saon man, wa man siya ko'y laing kapaingnan. Paita niya, saon man, takatao man tag pobre. Pagwantahon na lang dyan ako ni. Pagwantahon na lang dyan ako ni. Te, tasing. Dong, Saan nagikuha nimo? nanguha lagi ko dong, o gudlot sa kamuti, kay wa man tay laing masudan. Oh, ano nagilak man ka? Naunsa day ka? Isugay mong anak dong, oy. Dugaya ni akong gisugo nga gigutaw nako. Bantay lang ni ron. Taseng, Day, ngano perti man imong dugaya kabalo kang gigutaw nako, mura kag bao. nangutlo pa ko diri og gulay day, kay wa man tay laing masudan. Unsa man na? Gaalay? Kay balo kang allergic ko ana? Day, wa man tay laing madiskarte ani nga gulay day, kanira manggalay. Charmina, Sus, sana po niya akong ama nga utro pong palamunin. ay ako palamunin ha. Kailan ako trabaho ron? Grabe nimo kababa nimo ba? Unsa na ka sa kuno gipaano ta ka sa sapa? Kaingon kag palamunin ko? Di man na mali pa. Nanugo raman ko. Unsay mali nako? Unsay mali nimo? Kanang imong batasan nga wa na sa lugar. Wa ba ka kabalo? Nga kanang imong iyang nga si tasing. Mo na nagbantay sa mga gamay pagka nagbiya ka sa imong inahan. Normal, at timanon ko niya kay iya kong pagkumangkon. Sus kalamig kay kumuto ng naon nimong bayhana ka. Sige ron, wa kay utang ka bubuton ba? Kuti ba ng baba nimo ron? Di ba kay katilaw ka sa kuha? Dong, sagdi lang na dong. Makaamgora lagi na siya sa kadugayan. Ikaw puti, kung pasakitan kag istorya na imong pagkumangkon, sukol na unsa man pud ka magpadaw-daog man ka. Maluoy magukuan na dong, kay ako magoy nagatiman anak sa gamay pa. Maunang suklan ka. Kadi man ka mo tingog ti. Ipakita po nimo nga musukol ka niya. Uber na mo kay na yung pinistorya sa imo ha, sakit na kayo. Aso, namuiboy mo. Wa mo'y mga angay. Diha na mo, puro mo palamunin. Tanawa ng kaway patasan ti. Giingnan ako niya palamunin. Wala niya huna-una ah. Kung kinsay nagpa-eskwela niya na nakahuman sa iyang kurso, nakatrabaho tarong, kunya karon ingnon ako niya palamunin ko. Sus, Sige dong, kita na lang magpaubos kay unsaon man. Yaning anak man jud na mapamatngon ra lagi na kadugayan.